Bangos pa niya mo. Feel na ko taonan ko ba. Let's go! Matago. Oops. Palayo tagamay. Yeah. Wala nangit-ngit. Tara. Joke na. Kawalik. Kawadlo ko kaya. Wadlo ko ba. Ano ba dagdag ko kayo hindi ko pa. Ha? Rider. Masa isda apa? Bangos. Bangos ni gagmay. Oh, bali no dito. O yang katong ilang Dagko kayo. oh. Kasi pasakay sa dito. Pangit mga kuwang bato yan. Pangit. Baka boy. Dagdag din dio. Dagdag din dio gana rin dio. Tuloy. Nangambak oh. Dagan ang gagmay. Dagan. Puro gagmay. Yabot ko kita. Wow, gagmay no. Oh, dagan ang gagmay. Ay, sul kasi ito labi ito. Kita boy. Adag ko na ito Pampawa lang. Gagmay niyo. Ah. Ang dagko may balon dito. Oh. Sabihin ko dagko. May man. Gagmay gapon. Wala, ibalik ini kay aron to sa laon padakon. Kulang pag mga bulan. Ito may dako ito. May nagtubig man. Dugay pa? Madugay? Ha? Dugmay nagtubig ba? One time good. Paugi-ugi. Oh, tagpog tubig. Oh, paugi-ugi man. Ugi-ugi, kuan boy. Diputa siya boy. Lang. Oh. Ato lang pilihan ni Ugma. Oh. Kaya paabot ya kawayan, hindi kawayan. Na aron, ultol. Gani. Kaya na, wala sa tuluan lang.
Gago kung pulis. Nawag na ko. Kira na mabasa. Bye-bye. Bye-bye. Karon na kami sa fish pond dili sa Kandabong. Magpa-feeding mi. Sa ulo, eh. Awaha, awaha.